kaayo. Sound check. Sound check. First morning that we are able to praise and worship our God. And let's give Him thanks. Let's dance, let's sing, and enjoy His presence. Dahil
Pagsimba dahil sa tanan nga pagdaig, tanan nga pagdaig, tanan nga pagdaig iya sa Diyos. Treasures turn to ashes in the light of you. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. Love unrestrained, this is our God. Every tribe sing praise, glory, honor and strength unto our God, matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey
paghuyaw, malan, Dalaygon ang Diyos. naigun ko ikaw, o Diyos nga lapigamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahagturan, naigun ko ikaw, suway katapusan. Come on church, karon ng adlaw, karon ng adlaw sa Diyos, karon ng adlaw sa pagdaig o pasimba, ibayaw ang atong kamot. Hey, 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 lukso, sayaw, itong maghulaw, malan, Dalaygon ang Diyos. Daigon ko ikaw, o Diyos nga lapigamhanan, matuloy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahagturan, daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Mayong buntag mga igsoon, ang atong Diyos dalaygon Amen. sa walay katapusan. Amen. Buhi ang atong Dios nga niya karon atong gisimba. So sa matag-usa nato no na amang gyud tay mga panginahanglanon. Kung gusto mo maampuan, ari lang mo sa tubangan. Kay ang pulong sa Ginoo matinud-anon siya sa tanang panahon ug siya andam motubag, motagbo sa tanan ninyong mga gikinahanglan. Ang atong Dios nakakita sa imong gibati karon gihambin unsa inyong mga problema, nakita niya. Tanan nga mga gikinahanglan, andam ang Dios motagbaw kung ikaw moduo lang sa iya karon. So sa atong pagdaig sa atong pagdaig karon atong itugyan sa Ginoo ang kinatibukan sa atong kinabuhi nga makita bati sa Ginoo ang inyong paghilak sa inyong kasing-kasing. Dili man mabungat sa inyong baba pero nakita sa Ginoo kung unsa ang inyong sitwasyon. So moduol ta sa Ginoo, magdaig ta diha kaniya diha sa espiritu ug sa kamatuoran kay sa ingon ni ana matagbaw ang inyong gikinahanglan. Kung may pagtuog pagsalig ta sa atong buhi nga Dios, tagbawon gyud ta niya taman-taman. Amen. So padayon ta nga magdaig sa atong buhi nga Dios ug atong namnamon ang presensya nga ania dinhi ang buhi nga Dios nga atong gialagaran. Amen. So padayon ta nga mag-worship sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw kayud matinud-anon. Sa panahon na kami musambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga sad mo. Sugad pa sa sinugdanan, ikaw gayud matinud-anon. Sa panahon na kami musambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga sad mo. Matinud-anon ka sa
sama kanimo. Salamat Ginoong Diyos. Salamat Ginoong Jesus. Salamat kaayo sa imong dugo, na imong gihatag alang kanamo. Salamat sa paghalad sa imong kinabuhi alang sa among kapasayloan ug paalang sa among kaluwasan. Salamat kayo Ginoong Jesus. Amo kang gisimba, amo kang gidayeg, Lord, amo kang gipasalamatan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. We just praise you. Ang taon na to, daigon, daigon. Ay kung ikaw daigon ikaw walaan ka Diyos sa tanan daigon imong Atay taas sa itong ang imong kamot na wanang kumot. Kita. Hallelujah. Oh, we just worship you, God. Amo kang gidayeg, amo kang gisimba, amo kang gipasalamatan, Ginoong Jesus. Salamat kaayo, Lord. Before, sa dili pa kita mo inom o mukaon sa maong mga mga simbolo sa dugo ug sa lawas ni Kristo. Kung basahon ang Mateo 26, samtang nangaon sila, si Jesus kauban ang iyang mga 12 ka disipulo. 11 na lang niya, wala na si Judas. Mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Diyos ug gibikas-bikas niya kini ug ihatag sa iyang mga tinun-an. Ug mingon siya, dawatan ninyo kini og kan-a, kini mao ang akong lawas. Salamat sa Ginoo. Kining pan nagasimbolo sa lawas ni Kristo. Ngay ko sa pan. Nagasimbolo sa lawas ni Kristo nga gihatag dito sa krus sa Kalbaryo. Ang iyang lawas maoy nasamaran, maoy gilansang dito sa krus. Og ingon dito sa Biblia nga pinaagi sa mga samad ni Kristo kita nangaayo. Atong pasalamatan atong Ginoo. Salamat kay Lord. Ginoong Jesus, salamat kayo sa imong kinabuhi. Salamat kaayo sa imong lawas, imong gihatag alang kanamo. Nahimo kini sakripisyo alang sa kada usa kanamo, Ginoo.
O kinin sakripisyo, kausa lamang nimo buhaton. Lord, salamat kaayo. Amo kining gituhuan nga kini nagasimbolo sa imong lawas. O pinagi sa imong mga labod kami nangaayo. O karong buntaga among dawaton ang kaayuhan sa among mga lawas. Salamat kaayo nga adunay kalig-on, adunay kaayuhan sa among mga lawas, sa mga balatian. Imo na kanang gilansang dito sa krus. O among gidawat ang imong gihatag alang kanamo Ginoong Hesus. Salamat kaayo. Atong kanon ang mampan. Unya gikuha niya ang kupa. Nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila. Inom kamong tanan niini siya miingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag inom niining maong bino. Hangtod sa adlaw nga minom ako sa bag-ong bino uban kaninyo dito sa gingharian sa akong amahan. Mao kini ang simbolo sa dugo ni Kristong Jesus. Salamat kaayo. Sa Old Testament, naay mercy seat nga gitawag. Mag-offer sila og sacrifice. Unya ang dugo sa animal nga ilang gisakripisyo sa Ginoo, ilang sprinkle dito sa mercy seat. Okay, kaluoy sa Ginoo. O kanang dugo mao nagresimbolo sa dugo ni Kristo. Kausa lamang siya mamatay, kausa lamang siya sa sakripisyo. Kada mo tanaw ang Ginoo sa mercy seat, dili niya makita ang atong mga sala. Ang iyang makita mao ang dugo ni Kristo nga nagtabon sa atong mga kasalanan. Mao na nga kita makaatubang diha sa Ginoo nga mga matarong tungod sa gibuhat ni Kristo sa atong kinabuhi. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang dugo. Amen. Ginoong Jesus, kami karon naghinumdum kami sa imong gibuhat sa among kinabuhi. Sa imong paghatag sa imong lawas dito sa krus ug ang dugo nga niagas nga mao ang sakripisyo nga mao'y nagatabon sa among mga kasalanan. Lord, salamat kaayo. Adunay kaluoy ang Ginoo. Dili na kami mga laglag. Dili kami masulutan. Tungod kay ang dugo ni Kristo nagatabon kanamo. O Lord, salamat kaayo. Gawa nimo nakita ang among mga kasalanan kundi ang nakita nimo ang gibuhat ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo, Ginoo. Kitabunan na nimo ang among mga kasalanan. Father, thank you so much, Lord. Salamat kaayo sa dugo ni Kristo. Kami naghinumdum sa imong gibuhat, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo. Gihatag nimo imong kinabuhi alang kanamo. Salamat. Sa among pag-inom, among ginumduman ang imong gibuhat alang kanamo. Panalangini kini Ginoo. Amen. Ato ning inon. Padayon tag simba sa Ginoo. Padayon pagdahig des Ginoong Dios. Ato siyang dahigon. Hallelujah. We just worship you, Jesus. Salamat kayo, Ginoong Jesus. Salamat kayo. Kus kayo mga tingog sa pagsimba. Pagdahig sa atong Ginoong Diyos. Salamat, Ginoong Jesus. Salamat, Ginoong Jesus. Hallelujah. Mo
standing, mag-ampo ta, padayon nato nga iampo ang nasod nga Israel. Of course, ang atuang nasod nga Pilipinas ug ang atuang mga kaugalingon nga mga gikinahanglan. Alright? Mag-ampo ta. Mama. Yes, God. Lord, salamat Ginoo, ikaw ang amuang amahan, ikaw ang amuang manluluwas, O Lord. Salamat Ginoo nga sa imo, Father God, kami makakuha, Lord God, o kadasig sa kasing-kasing, Father God. Lord, kaabtik sa panghuna-huna, Lord God, even kaabtik sa lawas, Father God. Lord, salamat Ginoo nga every day we awaken, Lord God, your mercy, Lord, is new every morning, O Father. O karon, Lord, amo ang pataas ang imuhang pangalan, Father God. We continue to praise and worship your name, O God, and we lift up to you, Lord, ang imuhang halangdon nga nasod nga Israel, Father God. Amo ang gituboy sa amo ang mga pag-ampo, Lord, ang imuhang nasod nga padayon ka. Nagpasalamat kami kanimo, O Lord, nga padayon ka nga mag-bless sa maong nasod, Father God. Padayon ka nga mag-protect kanila, Lord, sa ilahang mga kaaway, even, Lord, sa imuhang pulong nagaingon ka, that you will prepare a table before them in the presence of their enemies, O God. We even lift up to you, O Lord, those people, Father God, who desire to bless Israel, as you have said in your word, O God, that those who bless Israel, O Lord, they too shall be blessed, O God. Amo apod gi tuboy sa amo ang mga pagampo, Lord God, ang amo ang trip sa Israel karong November, Father God, 14 to 22. Salamat Ginoo sa mga tao, Father God, nga nag-desire, Lord God, nga imuha silang tagaan og resources, Lord God, aron, Lord, sila makaadto og makabless sa imuhang nasod, Father God. We pray for protection for those people, O Lord, nga makabisita sa imuhang nasod, Father God. I pray, Lord, that no weapons of the enemy, Lord, shall prosper as we travel, O God. We shall arrive in Israel, Lord, safe and sound, O God, and that we will arrive even back to the Philippines, Lord, safely and soundly still. We even lift up to you, Lord, ang amuang kaugalingon nga nasod, ang Pilipinas, Father God. Lord, salamat sa mga hiyas nga imuhang gihatag, Lord, sa amuang nasod, Father God. Ako ang giampo, Lord, nga kining mga hiyas, Father God, kining mga kayamanan, Lord, nga naa sa amuang nasod, Father God, magamit sa matarong, Lord God, magamit, Lord, sa amuang mga leaders, Father God, sa insakto, Lord God, o ang amo ang nasod, Father God, makaangkon or makabut na mo, Lord, ang imuhang mga promises o ang imuhang tinuod nga kabubuton sa nasod nga Pilipinas, Father God. I pray that you shall bless our people, Lord God, our leaders, Lord, bless our leaders, O God, and I pray that they would be able to see your light, O God, and to know you, O Lord, and to praise and worship your name, O Father, nga ang ilahang mga buhat, Father God, ang ilahang mga pagabuhaton, Lord, sa Pilipinas, Father God, uyon sa imuhang mga kabubuton ug uyon sa imuhang purpose sa amo ang nasod, Father God. I speak blessing, Lord, sa amo ang educational system, God. I speak blessing sa amo ang economy, Father God. I speak blessing, Lord, and I decree and declare, oh God, blessings that comes from the north, the south, the east, and the west, Lord. The Philippines shall be blessed, oh God, and the Philippines, Lord, will be a nation, oh God, who would bow down to you, Lord, and to you alone, oh Father. I lift up to you, Lord, even ang travel nila ni Pastor, ni Pastora, o ni Pastora Rachel, God, sa Malawi, puhon sa October, Father God. Lord, salamat Ginoo nga ikaw ang manalangin sa ilaha, Father God. Let every need be met, oh God, sa tanan nga mga panginahanglan nun, Lord God, as you have promised in your word, oh Lord, that you will supply, Father God, all of our needs according to your riches and glory in Christ Jesus. Salamat, Lord, nga ang ilahang pagbiyahe maayo. I pray nga makakuha sila sa mga bakuna nga kinahanglan nila nga himuon, Father God, before, Lord, sila makalarga, and that they would be protected from the wiles of the enemy and from any forms of sickness and disease, oh Father. We lift up to you, Lord, even ourselves, oh God. Lord, salamat Ginoo nga padayon ka nga manalangin sa amo, Father God, and that you would stir up our hearts, Lord God, nga padayon kami, Lord, nga maging mainiton dinha kanimo, Father. Padayon kami, Lord, nga manilbihan sa imong kingdom, Father God, ngari sa kalibutan, Lord God. Ug padayon kami, Lord, nga makakabig og mga kalag aron madala na mo, Lord, sa imong gingharian, Father God, and that your name be glorified, Lord, in each of our lives. We give you praise, honor, and glory in the name of Jesus Christ. Amen and amen. Amen. Good morning once again. You may now take your seats. All right. I stand
stand before you in behalf of Bishop Noel and Pastora Siony. I think Pastor is in Danao. It's Danao's anniversary today, 11th year anniversary, Pastora. Okay. For our offering thought, palihog ablihi ang inyong mga Biblia sa Romans chapter 12, verse 2. And kini nagaingon, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, hingpit, ug makapahimuot kaniya. Diyos Amahan, salamat Lord sa imuhang pulong, ang imuhang pulong, Father God, nga buhi, ug dili mo balik kanimo Lord nga kawang. Thank you Lord for your word. Let your word be delivered, O God, with authority and power in Jesus' name. Alright, ang Romans 12:2, usa ka command, usa ka mando nga naay nagauban nga panaad. So it's a command with a promise. Unsa man ang command ani? Ang command nga dili kuno ta kinahanglan mo conform or musunod sa kung unsa man ang mga patakaran or pattern sa kalibutan, but unsa ang angay natong buhaton, we have to transform your mind. Alright? Para ato kunong makabut ang kabubuton sa Ginoo. Unsay kabubuton sa Ginoo? His good, His pleasing, and His perfect will. Isip usa ka born again believers, dapat ang atuang panghuna-huna na renew na siya sa karong panahuna, no? Permi naman ta makadungog sa pulong sa Ginoo, but sad to say, naapag-iuban nga bisan nakadungog na sila, wala pa nila na renew ang ilahang huna-huna. Nganong kinahanglan i-renew ang huna-huna? Because we live in a world, ang ato amang kong kalibutan kay kuan siya, kanang kultura siya ba? Kining kultura na imuhan ni siyang makuha sa education, no? Sa social media, sa arts and entertainment. So, mamold ang imuhang huna-huna. But then, ang giingon sa Romans 12:2 nga kinahanglan nimo imuhang i-renew ang imuhang huna-huna aron ikaw makaangkon sa mga panaad ni Hesukristo. So ang mga mga sayop nga mga panghuna-huna, unsa may mga example sa sayop nga mga panghuna-huna, kana maghuna-huna ta nga ay ingon ani ra gyud ako ang kahimtang forever, pobre ra gyud ko forever. Of course not. Kay dili na maoy sulti sa pulong sa Ginoo. Kanang mga panghuna-huna nga ay tithes and offering na sad. Murag unsa ni ang simbahan raman ang maka-benefit. Yes, ang simbahan ra ang makaangkon ani. Ay nanasad ni sila ani ilahang pledge niya. Ang simbahan ra ang makaangkon. No, definitely not. Kay unsa ang saad sa Ginoo, ang tanan nga mohatag unsa man naay mapaabot nga ani, naay mapaabot nga harvest. Kinsa man sa inyo ang nagtanom nga wala naka ani? Na ba? Wala. Tanan nga mo tanom naa gayoy paga-anihon. But before you can give, especially before you can give with a cheerful heart, you need to renew your mind first. Kinahanglan usbon usa nimo ang imuhang paghuna-huna. And after that, you need to make a decision to give. Say give. No, everything is a decision. We live in a world that is kanang sana kuan gani decision that is built nga kanang mo decide gyud ka ba, you need to decide. Every day you awaken, you need to decide whether mo eat ka og breakfast or dili, whether mo exercise ka or dili, whether mo hatag ka sa imuhang ikapulo or dili. Decision na siya. But before you arrive in that decision, kinahanglan imuha usang usbon ang imuhang panghuna-huna. Ang sayop nga panghuna-huna, usbon aron mahimo siyang insakto. Amen? Amen. And yes, this pastora,
Speaking of that, we would like to just announce nga naami pledge. Project pastor decided to help in building Yolanda shelter for Bugo. Naman tay daghan nga mga nahitabo, naman tay daghan nga mga nawad-an og balay no sa Yolanda because of Yolanda, especially sa Bugo. And then pastor decided nga mutabang ta ani sa pagbuild ang amount which is 500,000, and another one is the Malawi Church. Pastora and Pastora Rachel are going to Malawi to ordain 6 pastors there and to dedicate the church in Malawi. But they need the amount which is 380,000. So, gi-encourage ta, whatever it is, no, nga gisulti sa inyuhang kasing-kasing sa Ginoo kung pila ang inyuhang kabubuton nga ihatag. But this is the total amount for Malawi. We have 380,000, and for Bugo Yolanda Shelter, it's 500,000. So it's a total of 880,000 pesos. You can, I think ushers will give you this one. Asa ato ang mga ushers? Or kung kinsa sa inyo ha ang ni-decide nga mo pledge, mo tabang sa pag-adto nila ni Pastor sa Malawi and sa pag-build sa Yolanda Shelter, pwede mo mangayo og ingon ani sa inyuhang sa ato ang mga ushers. I-cut lang ninyo kani nga portion, and then isuwat ang inyuhang pangalan, isuwat pod kung ang inyuhang pledge is one-time seed or monthly or weekly. So let's say for example, mo pledge mo og 5,000 pesos. If it's a one-time pledge, then kausahon ra ninyo og hatag ang 5,000. If your pledge is monthly, so nara ninyo i-divide ninyo ang 5,000 og kalima, so 1,000 kada hatag. If it's weekly, naara sad ninyo kung kapila ninyo i-divide ang inyuhang amount nga gi-pledge. All right? Please know that everything you give in the house of God will never return to you empty or void, right? The Word of God said that His Word is alive and it's active and it's sharper than any two-edged sword, and that it will come back to the Lord, no? Nga tinuod siya, mahitabo siya. Whatever it is that the Word of God promised, mahitabo siya sa ato ang kinabuhi. Amen? Amen. All right. So are you ready to give? Heavenly Father, Lord, salamat Ginoo sa mga kasing-kasing, Father God, nga andam ug tagana, Lord God, even cheerful, Lord, nga mutanom sa imuhang gingharian, O Father. Andam ug tagana, Father God, nga mo palambo sa imuhang gingharian, Father God, nganhi sa yuta, Lord. Salamat sa mga promises nga imong gihatag sa ilahang kinabuhi, and those promises, O Lord, shall come to pass in their lives, O God. Those promises, O Lord, they will experience those beautiful promises, O God, that you have for them, O Lord. Thank you, O God, because you are good and your word is true, O Lord. It does not come back to you empty or void, but it shall do what it says. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Amen. Naya, no? If you are on site, there will be ushers waiting for you.
And remember, every believer is a disciple maker. God bless. Amen. All right. Amen. Okay, good morning, PC Go! Good morning, thank you so much. So, kinsay mo to diri nga when we are in Christ, we are already a new creation. Amen? Bago na ta nga binuhat, di ba? Nakisgot si Miss G ganiha that there is a renewing of the mind. So this is a new song that we're gonna sing, and I pray and hope that this will speak to your heart and that you will claim it na atong pangalan kay nakasulat na jud sa langit. Amen? Okay. I was lost in shame, could not get past my blame until he called my name. I'm so glad he changed me. Darkness held me down, but Jesus pulled me out, and I'm no longer bound. I'm so glad he changed me. See now, I'm a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. Sin had left me behind, but Jesus opened my eyes. Now I see the light. I'm so glad he changed me. Now I'm walking free. I've got the victory. See, it's all over me. I'm so glad he changed me. See now, I'm a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. Come on, let's sing. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. There is a new name. Name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. Come on, let's sing. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. New name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. And it's mine. And it's mine. Yes, it's mine. Jesus is mine. And it's mine.
Everybody say mine. Kasi kusog mo mine diha sa online selling. Mine. Okay. But natay bago nga pangalan, bago nga kinabuhi. Og it is mine. Everybody say it is mine. Maayong buntag sa tanan. Good morning, good morning, good morning. Si Pastor Ana karon sa Danau. It's a 12th anniversary sa atong satellite church dito sa Danau. Salamat sa Ginoo, maayo kayo ang atong Ginoong Diyos. Amen. Padayon og tubo, padayon og panalangin sa Ginoo, padayon kita og kabig og mga kalag-alang sa atong Ginoong Diyos. Okay? So karong bantaga, mao nga ana ako diha sa inyong atubangan. Ang pulong sa Ginoo, mao ni akong sigig balik-balik sa morning dew. Adunay upat ka butang nga buhaton ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung kita mabasa, kung kita mamalandong, kung kita maminaw sa pulong sa Ginoo, adunay upat ka butang nga mahitabo. Og akong giampo nga kanang upat ka butang mahitabo ka na uy naminaw kita sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Biblia nga ang pulong sa Ginoo gamiton alang sa pagtudlo kanato, pag-correct, pag-korehe, pag-rebuke, pagbadlong, o pag-train para mahimo kitang training in righteousness. Okay? So, karong buntaga sa pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo, kining upat ka butang mahitabo sa imong kinabuhi kung ikaw maminaw diha sa pulong sa Ginoo. Okay? Ang akong sermon karong buntaga, nagama kong sermon gabi, no? Pero ako yung giusab. Ako na kay kong nagama. And I felt nga, murag dili ito mao, dili ang direction, although it's a blessing. Nagama ko og sermon about ang pagbago sa kinabuhi, ang transformation sa kinabuhi, nga usa ka, wow nga milagro. Mao ginay pinaka-anindot nga milagro sa usa ka tawo, mao ang pagbago sa kinabuhi. Okay? Daghang tang makita nga amazing kaayo. Ako ma-amaze jud no? Magunahon ako ni Jacob, iyang pangalan gyud sabi himong Israel. Iko grabe Lord, grabe ra gyud ka kay kini si Jacob kuan man ni swindler man ni Lord. Pero karon nahimo na siyang pinili sa Ginoo. Grabe mi ko Lord, grabe gyud kaayo ang imong grasya, ang imong kaluoy, ang power sa Ginoo sa transform sa atong kinabuhi. Sumo na nagtuon ko ana, mao tatoy ako itudlo pero I felt nga lahi ang atong direction karon. Imo sa tanawon si Pablo, usa ka persecutor, mamatay mo patay ni patay og tao, pero grabe gigamit sa Ginoo. So, I'd like to talk about that ang transforming power sa Ginoo. Pero lahi ang atong direction karon. Simple lang ang akong tudlo and it's going to be direct. Everybody say direct. Ingon ang Biblia, nga ang pulong sa Ginoo kahayag. Okay? Ingon sa ng Biblia sa 2 Corinthians 4:4. Nga kita nabutahan. Sa dihang wata ni tuo sa Ginoo mga butata. Di ta ka sabot sa kamatuoran. Kaya namdam ko sa una high school ko, di pa ko born again. Gusto ko mubasag Biblia. Kaning kamot jud ko nga mubasag Biblia. Mas nahadlok manuan ko. Di ko kasabot. So, wala ko ni undang ko pagbasag Biblia. Pag born again ako, grabe pagbasa na ako, yung nganong karon ko kasabot. Nganong karon naman ni, naagyo na abri sa akong hunahuna, naagyo na abri sa akong mata, na nakasabot ko sa pulong sa Ginoo, naaraman day ni diri. Sige kong ingon, ana, good while reading the Word of God, naaraman ni diri, nganong di makukasabot sa una. Mauna, kay ibuta man ta ka ni adto. Pero tungod kay karon abri na ang atong mga mata, makakita na ta sa kamatuoran. Amen? Ayog tulog para makakita ka. Kaya basig matulog ka while atong giwali ang pulong sa Ginoo. Abri na ang atong mga mata. Usa ka na ka milagro nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi nga kita makakita na ka sa kamatuoran. Wa na ka gibutahan sa yawa,
wa na ka gilinlang, wa na ka gideceive, wa na ka giswindle, wala na ka ilad sa kaaway. Okay, so sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, atong i-expect nga adunay gyud kahayag. Adunay kahayag, lamdagan ang atong hunahuna, lamdagan ang atong pananaw, lamdagan ang atong dalan. Aron kita makakita unsay angay nga usbon. Di ba lisod mo lakaw sa usa ka dalan nga ngit-ngit? Amen? Mapandol ka, mabangga ka, adunay disgrasya sa imong kinabuhi, kay ngit-ngit man. Masulod ka sa bangag, masulod ka sa kanal, kay tungod kay ngit-ngit. Apan ang pulong sa Ginoo kahayag. So karong buntaga, maabrihan ang atong mga mata ang paglimbong sa yawa matangtang sa ngalan ni Jesus. Amen? Okay? And then, kitang tanan, sama kang Pablo, sama kang Jacob. Karon unsa ka, pero mabot ang panahon nga ang imong istorya amazing kayo. Amen? Nga imong istorya sa kinabuhi, it's also amazing. May uban nga, grabe no, inana di ka sa una. Nagiusap ka sa Ginoo. Amen? The transforming power of Jesus Christ is in this place. Okay? Mag-ampot ang mga kaigsuunan. Salamat kay Lord sa imong pulong. Salamat sa balang Espiritu nga mo'y magtutudlo ka na mo karong buntaga. Salamat kay Lord, imong abrihan among mga mata, among mga huna-huna. Lord, para kami makakita sa kamatuuran. O ang kamatuuran maghatag ra mo kagawasan. Salamat kay Lord nga himuon mo kaming adunay kausaban sa among kinabuhi. Ang balang Espiritu, Lord, magatudlo. Ang balang Espiritu magakumbektar. Ang balang Espiritu magaligon. Ang balang Espiritu magaminister sa kada usa ka namo. Bisan pa sa adunay sakit, salamat ikaw magaayo. Lord, adunay mga kabugaton sa kasing-kasing, ikaw magahupay sa ilang kasing-kasing. Ikaw, Lord, ang maghahatag og assurance kanila, Lord God. Ipakita, ipadayag nimo kung kinsa ka. Nga ikaw, Diyos, maayo. Ikaw ang among gialagaran o ganaka sa among taliwala, Ginoon Diyos. Karon anaa kami diri aron sa pagsimba, pagdaig diha kanimo, Lord, o pagpaminaw sa imong pulong. Among hatagag higayon o atensyon ang imong pulong, Ginoo. Maminaw mi, Lord. Dili mi magtabi, dili mi magmuliraw among huna-huna, but ang among mga huna-huna mag-focus diha sa imong pulong. Mahimo kami imong mga estudyante, Ginoo. Kami makat-on, kami mutubo sa among pagkat-on. O Lord, salamat ang kausaban sa among kinabuhi magapadayon. Kini ako giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa gitudlo ni pastor sa mga niaging semana. Nagtudlo siya nga adunay mga relationships, di ba? The Lord ang blesser, pero kinsay gamiton sa Ginoo para sa pagpanalangin nato? Tao, instrument. So relationships, adunay mga relasyon nga gihatag ang Ginoo kanato, and that is to bless us, and some of these are just to bring us to the next level of our lives, and then honor ang pagkinabuhi og honor og ang value sa imong kaugalingon. Ang kada usa adunay value. Amen. Adunay value ang kada usa kanimo is na ay gasa ang Ginoo nga gihatag sa imong kinabuhi og kana you have to understand unsay valor nimo, unsay value nimo. Valuable kayo ta mga kaigsuunan. Ang kada usa valuable. Amen. Ayaw yung huna-huna, pakamatay na lang ko kaya wala ko'y valor. Para na kay value. Gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi, alang kanimo. Costly ang imong value. Mahal. Mahal ka, igsuon. Mahal kayo ka. Ang bayad nimo, ang dugo o kinabuhi ni Kristo. Amen? Atong abrihan ang atong Biblia sa Joshua 1:8. Sa James 1:22-25, nasulti diri, Joshua 1:8, ayaw pag-ibulag, kining basahon sa kasugulatan, sa imong baba. Maglahi di siya nga
Binisaya. Hinunoa, mapamalandong ka niya na sa adlaw o sa gabi. Aron mahimatngunan mo sa pagbuhat, sumala sa tanan nga gisulat din ha. Kaya sa ingon niya na ikaw magmauswagon sa imong panaw ug unya makabot mo ang kauswagan. Santiago, okay? James. Lahira ang Bisaya sa James Santiago. Dili siya Jaime. Santiago, ano sa itong gisulti? 1:22 hangtod 25. Hinuon tumana ninyo ang pulong, kung dili kay magpaminaw na kamo niini. Nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kang kuya adunay tao nga igorang maminaw sa pulong, og dili mo tuman niini. Siya mahisama sa usa ka tao nga nagasudong diha sa salamin sa iyang naong, nga dala pa sa iyang pagkatao. Kaya siya magasudong siyang kaugalingon og unya mulakaw, ug diha na makalimot lang dayon unsay pagkadagwaya siya. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan ug nagapadayon siya sa pagtutok niini sanglit dili man siya igpaminaw nga mga makalimot kundi tigbuhat nga nagabuhat siya. Siya balipay diha siya. Kinsay na namin ninyo this morning? Ha? Before coming to church, na namin mo? Amen. Okay? So, unsa inyong gibuhat, nakita ninyo na ihugaw diri na inana. Unsa inyong gibuhat? Gipaphan nimo, gitarong nimo imong makeup, gitarong nimo imong lipstick, di ba? Ang mga lalaki usay kay dili man namin. Diretso ra dakana. Pero karong buntaga man namin sadta. Ang sa amin nga tong gamiton mao ang pulong sa Ginoo. Amen. Pero na nagsulti diri, nagiingon nga, usahay, bisag na namin ba? Bisag nakita niya nga iyang buhok wala sa lugar, lakaw rasad siya. Wa sa'y gibuhat, wa niya tarunga. And sometimes it is like that in the house of God. Hello? Maminaw ta, kadungog ta sa pulong sa Ginoo, pero, paglakaw na to, wa ra. Hello? Atong tumong ragyod pa-check attendance. Basta nakasimba na ko. Ora. Way kausaban. Walay pagsunod o pagbuhat sa pulong sa Ginoo. Nagingon yung ko gabi, Lord, pila ka porsyento nga among pagyaw-yaw. Ang among pagwali usik ra. Nga naman, kay kadungog pila 52 weeks na Bible study pagyud na pay gitawag daily devotions, pero wala gibuhat ang pulong sa Ginoo. So simple lang ang akong sermon, akong goal ani nga dili lang ta maminaw, dili lang ta makadungog sa pulong sa Ginoo, kundi dili kita mobuhat. Mao gyud goal. Sa Mateo 20 verses 19 to 20. Mao ni ang goal sa discipleship. Dili pa daghan nagtao. Kaya although we want the many people to be discipled, pero ang pinaka-goal sa discipleship, dili para daghang kang mahibalan bayas Ginoo. Dili para daghan kang ma-memorize bright kay kang paminawon. Ingon ang Biblia, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinunan ang tanan kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan. Tudloi sila alang sa pagtuman. Unsay goal sa pagtudlo? Para ba nakaisulat sa imong notebook? Para ba maalamon ka? Para ba puno ang imong hunahuna? Maka-quote kag verses, makasulti, maka-quote kag verses, ibutang nimo sa Facebook, paibalo nga ikaw, disipulo ni Kristo. Unsa ang tumong nganong kita magtuon sa pulong sa Ginoo matag Domingo? Nganong kita magtuon sa pulong sa Ginoo sa D-group?
Nganong kita mo basa sa pulong sa Ginoo, unsay pinakatumong, unsay pinaka-bottom line? Unsa man. Bottom line is that we are going to be obedient. We obey all of the commands of God. Inanon kadungog na ko na pastora, bitaw kadungog ka. Pero gibuhat ba nimo? Nabungol na ko kadungogan na tinuod, nabungol ka. Pero imo bang gisunod? Hello? Kitawan natin nabungol, atong gisuksukan ang atong mga dunggan. Giplagan. Gibutag plug para or gibutang diri lapos sulod diri lapos pikas. Di kung Lord, murag kapoy sige yaw-yaw. Pero nagreklamo di ako. Sorry. But I want to see nga mao kini ang tumong nato. Adunay pagtuman. So ang akong goal karon, ang akong tinguha karon, dili lang aron magtudlo kaninyo para mahimo mong knowledgeable, but to see that you become doers of the Word of God. Paglakaw nimo diri, mag-ampot ta, manalangin ta ninyo all throughout the week. Wa ko kay baon sa initabo ninyo, wa ko kay baluon sa buhaton ninyo, but I pray that you are going to become doers of the Word of God. Mubuhat, di lang maminaw, but doers of the Word of God. Not just hearers, but doers of the Word of God. Nga naman, merely listening is dangerous. Mao ni giingon kamatuuran niya gid ni. Nalimbungan ta mga kaigsuonan. Okay ra mo simba ko every Sunday, okay ra mo attend ko day group. Okay ra sad nga di na ako tumanon. Igsuon sultihan ko ikaw. Peligro ang imong gibuhat. Ang dili pagtuman sa pulong sa Ginoo, adunay mga peligrosong mga bahid. Mao ka na, abrihan ako inyong mata. Mata. Abrihan ako inyong huna-huna. Peligro ang dili mo tuman sa pulong sa Ginoo. Peligro nga kita maminaw lang. Ingon ang Biblia sa James 1:22-25, do not merely listen to the word. Ayaw lang mo paminaw sa pulong sa Ginoo. Inyong gilimbungan ang inyong kaugalingon. Dili ang pastor. Dili mong di group leader. Dili ka na imong tapad. Kinsay gilimbungan ang imong kaugalingon. Usa kini kalimbong diha sa balay sa Ginoo. Huna-huna ta nakasimba nako. Nakapaminaw nako sa live stream. Humana na, check. Things to do. Go to church, check. Gilimbungan nimo imong kaugalingon. Dili insakto. Do not merely dili lang kutob sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ingon siya, gilimbungan nimo imong kaugalingon. Sama ka sa katao, nanamin ka, kita ka nga daghang mga hugaw, pero nilakaw ka, gikalimtan nimo ang imong yakitan salamin mageti man ko. Cebu, samin. Okay. Number 1, it is deception to yourself. Usa kini ka limbong sa imong kaugalingon. Ang yawa naglimbong kanimo. Gipahuna-huna ka nga okay ra na. Wa niya gipadayag nga peligro na. Nagkinabuhi ka nga disipulo si Kristo nga adunay peligroso sa imong kinabuhi. Ingon diri, ang usa ka deception is untrue falsehood. It is the act of lying or tricking someone. Gitrick ka. Giilad jud ka. Gibitik ka. Kinsa nagbitik nimo? Yawa. Giilad ka. Kinsa niilad nimo? Gibitik ka siyawa, giingan ka ukira na. Minaw ka Sunday na, minaw ka balik na sad, minaw na sad. Tunod balik na sad, minaw na sad. Pero walay pagbuhat sa pulong sa Ginoo.
gibitik ka, ginag kang okay ra lagi na. Cool na ka. Kristano na ka. Disipulo ni Kristo na ka. Gibitik. Imong gilimbungan ng imong kaugalingon. It is a deception of the enemy. Sama kang adan og iba, gignan sila, you will not surely die. And that is what the enemy is telling. Dili ka malaglag, dili ka mamatay. Okay? Dili peligroso mo kinaba. Okay ra na. Simba, paminaw. Okay ra na. Gilimbungan. Mga kaisunan, gilimbungan. Mao namin yun ang pulong sa Ginoo magahatag na itong kahayag. Abrihan ang atong huna-huna, abrihan ang atong kasing-kasing, abrihan, mo ba gilimbungan dahil ko? Dili na okay. Ingon sa John 8:44-46, you belong to your father the devil. When he lies, he speaks his native language, okay? And he is not telling the truth. He's not telling you the truth. Dili gyud kaayo okay. Gilimbungan ta kung muhuna-huna ta okay ra na. Kanina padayag ang pulong sa Ginoo, dili okay. It's not okay. Nga naman, imong gilimbungan imong kaugalingon. Ikaduha, ang imong balay gitukod nimo sa sand. Hello? Ang imong balay nga gitukod, ang imong espirituanong kinabuhi, gibutang nimo sa sandy ground. O kabaw ta, kung ikaw magtugod sa sandy ground, maanod ra ka, matumpag ra na. Hello? Bago mi nagtukod og balay. Making sure nga ang ground, dili siya shaky ground. Pero kung ikaw naminaw lang, wa buhata ang pulong sa Ginoo, sama ka sa usa ka tawo nga nagtukod og balay, ang imong balay dito sa balas nimo gibutang. Way kasiguraduhan. Anytime matumpag, usa ka unos gianod. Kaya nga naman, the house is built upon the sand. Matthew 7:24-27. Therefore, everyone who hears these words of mine and put them is like a wise man who built his house on the rock. Okay? So, ang tao nga nituman, ang tao nga naminaw, ug ang tao nga nituman, sama siya sa katao, gibutang niya bato ang iyahang balay. Sa panahon sa unos, sa panahon sa mga gera, sa panahon sa mga unos sa kinabuhi nga maabot, nagbarog ra gyapon siya. Okay, mag-uramat ng bagyuhan, no? Odette. That should give us a picture. Okay? Ingon, nag-picture, nag-post si Pastor o pictures na ni Tubag. Pastor, mga katura manggod ng balay nga dilapidated, mao nang hawas sila tanan, nadala, gibiras hangin. Hello? Then siya naron, the rain came down, the streams rose, the winds blew, and beat against that house, yet it did not fall because it has its foundation on the rock. Verse 26. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. You are acting foolish. When you just come to the house of God, do not apply the word of God. Buang rata mga kaigsoon. Binuang ni nga kata nga pagka Kristiyano. Binuang nga pagka-disipulo ni Kristo. Buang. Mo nagingon, abrihan yun ang atong mga mata. Mo nagingon, ang kahayag magpakita sa tinuod nga kahimtang sa tao. Mga kaigsuunan, ayaw mo pagkabuang-buang. Huno nga ang pagkabuang-buang. Imo rang giilad imong kaugalingon. Ayaw nagpailad. Hindi mo kaugalingon din, nagyuko pailad sa yawa. Hello? Amen? Amen. Dili lalim ang mailad. Ako na, kami na ilad mi. Dili lalim ang mailad. Dili malalim. You're expecting something pero nailad ka. Hello? You're expecting a result unya.
ilad ra ito? We should be angry with that. Kung gilad mi sa Singapore, gignan mi naron nga latest na ang I thought wala mangililad dito. Latest na nga model sa camera. Grabe anara. Wow, mora ni dagan pa ka siyang plus gihatag. Pagato na mo dito sa asa kaninang I forgot the name kanang mall para sa mga Pilipino. Grabe. Ang 1,000 namong palit 200 ra. Ingon jud ko sa grabe, uy nailad ko. I felt a fool. I said, Lord, di ko pailad. Himo akong bright. Himo kang wise. Kaya dagan kayong manghililad. Hello? Are you with me? Pangilad na, mga igsuon. Giilad mo. Nga maguna-huna, okay ra maminaw, okay ra mo simba. Unya dili buhaton, giilad ka. Ayaw pa ilad, oy. Are you here with me? Ang imong mga gihaguan, nato yung mga nausahay, manimba dari simbahan, mangililad. Utang dari, utang dito, humag pangutang, layas. Mangililad, ragyod. Ang imong gihaguan, wala na gidala. Na goodbye. It is dangerous when we merely listen to the Word of God. Giilad ka, ikaduha, ang imong balay gitukod na asa balas. Okay? The future, you know your future. Kung imong ibutang sa balas ang imong balay, you know the future. When mga calamity comes, kabaw ka sa future, hagba yun ka. Sunod nga pandemic, sunod nga mga problema, hagba ka. Nga naman, imong balay gitukod ni Musa, sand. Dini tiyaw-tiyaw mga kaigsuunan. O nang may complain, ragid ang akong sermon. Diretsahin eh. Kaya di data pailad. Amen? Over na. Kung di na mo tumon sa pulong sa Ginoo, nagpakita kinsa imong Lord. Wadyo dili gid si Jesus imong Lord. Ang Lord ikaw ra. Ang imong kaugalingon ang imong Lord kay ikaw man ang matuman. Di man tamutuman kang Jesus. Ito Lord, Lord is Jesus Christ. Unsa ka Lord? Hello? Lord? Lord ko nimo? Di ba nagikamutuman ako? Master ko nimo? Di ba kamutuman ako? Ha? Asa ang Lord? Hello? Yan siya nga nung mutawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa gisugo nako ninyo. Everybody say, my eyes are open. Amen? Amen. Yun naron, Lord, Lord. Unsa ka? Hello? Yung Ginoo, Ginoo. Ginoo bitaw? Di man kamutuman ako. Niya mo tawag ka na ako Ginoo. Are you here with me? So nagpakita kinsay tinuod ni mong Ginoo. Kung di ka mutuman, imong kaugalingon ang imong Ginoo. Dili si Jesus Christ. Imong man kaugalingon mo matuman. Kung iyong kang Lord, si Jesus Christ, submit ka niya o tumana siya. Kurog pa. Ikaw, di kayo mo kurog, pero ang yawa mo kurog. Hello? Kaupat, it forfeits your salvation. Unsa business says forfeit? Ha? Forfeit, unsay mawala. Mawala. Forfeited ang imong, like for example, nakag-reserve nga bangko. Okay? Ngate, or sa airplane. Nya forfeited ang imong ticket. Meaning, wa na'y visa imong ticket. Forfeited ang salvation. Pwede din na, Pastora. Paminaw na to sa Matthew 7:21-23. Dili ang tanang magayon ka nako, Ginoo, Ginoo, makasulod. Hala! Hala! Hala mga ison! Nakabantay mo? Nakabantay mo?
Dili kuno tanan nga mo yung Ginoo makasulod. Makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Uy, bago nun, Lord. Ikaw na, Lord. Luwas na ko. Simbal ako every Sunday. Luwas na ko. Is Jesus Christ. Dili tanan, magatawag ka niya nga Ginoo, luwas. Yung siya, daghan unya, magaingon ka nako niya tong adlaw, Ginoo, di ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, o nagapagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, o nakahimo sa dagang mga milagro tungod sa, o niya magaingon ako kanila. Yung Jesus Christ, wala di ko kaila ninyo. Pahawa ka nako kamong mga mamumuhat og daotan. Halo. Ang di kuno mutuman, di kasulod sa gingharian. Kuyawa gud ana. Wata nituo sa by works. Nituo ta sa by grace, grasya imong kaluwasan. Pero after sa kaluwasan nimo, work out your salvation. Padayag nga ikaw naluwas. Sunda si Kristo. Halo. Marabag pa-register ako, Lord. Luwas na ko, Lord. James 2:14. What good is it, my brothers, if a man claims to have faith but has no deeds? Can such faith save him? Unsay pulos, ana? Magsulti ka nga luwas ka pero wa kay buhat. Kung iyong kang naa kay pagtuo sa Ginoo, ubanan nimo sa buhat. Okay? Verse 17, in the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Patay. Imong pagtuo, patay. Okay? Patay lo. Hello? Grabe sa dimpulo nga, oy. Straightforward man. Mao yun. Ngayon lagi ko, Lord, imong kabubuton ugma, Lord, tabangi ko unsa ko gagama na jud ko daghan kay ko mga sermon gagama kay giandam throughout the week until this day gusto ko imuha ra gyud ako messenger man nimo, Lord. Unsa imong gusto isulti sa mga katawhan, mao ra ako isulti, Lord. So mao ni ang pulong sa Ginoo alang kanato mga kaigsuonan ato kining dawaton mao na pagpadlong, pagkorek, okay, pagtudlo aron kita matrain for righteousness. Romans 2:13. Kay dili ang nagapatalinghod sa kasuguan mao'y matarong sa tubangan sa Dios, kung dili ang mga nagatuman. Dili lang tong naminaw. Kinsa ko na yung mga matarong di at tubangan sa Ginoo? Ang nagatuman. Okay? Tuman sa kasuguan mao ang pagpakamatarungon. Amen? Yes? Gimatarong na ta, gihimo na ta ni Kristo nga matarong, ato siyang gidawat, ang iyang dugo anaka nato, ang iyang pagkamatarong na nato, pero pagkahuman na mutuman ta sa pulong sa Ginoo. Okay? Wala na yung grasya, bahala na, basta grasya. Sayop imong hunang-hunas grasya. Ikalima, ang dili pagbuhat is disobedience. James 4:17. Anyone then who knows the good he ought to do, gitudluan siya sa angay niyang buhaton, wa niya buhata, siya nakasala. Okay? Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton o wala nagabuhat niini siya nakasala. Example nato si Saul, di ba? Si Saul gisugo siya sa Ginoo, patsa tanang mga Amalekites. Okay? Nganong patyon man tanang ang Amalekites? Grabe ning Ginoo. Kuan ko siya siyang pulog yun. Unsay nga gisulti mao gyud may tabo. Kini mga Amalekites, while nagbiyahe, naglakaw ang mga Israelites, di ba? From Egypt to the Promised Land. Niagi sila mga lugar. Ihangyo nila ning Amalekites. Pwede mi mo agi? Dili lang mi mo kuan ninyo. Gigira manuan sila. Gi-ambush manuan sila. Inyong Ginoo, tungod sa inyong gibuhat, ako mong pamatsyon tanan. Annihilate all of them.
So kanang race nga malakay kuan gyud nas Ginoo. Muna yung Bible, those who curse you, I will curse. Those who bless you, I will bless. Wala nila gi-bless ang Israel. Karon yun siya naron. Sige, tanaw na to. Okay. Amahan yun siya. Siya buhaton nimo sa akong anak, you are going to face me. Okay. So ingon ang Ginoo, destroy everything belonging to them. Patsa, destroy, guba. Patsa ang mga lalaki, mga babae, mga bata. Muna yung command sa Ginoo, no? Children and infants, even infants ipapatay. Put to death their cattle, their sheep, their camels and donkeys. Okay? Tanan ipapatay sa Ginoo. Makita na nimo sa 1 Samuel 15:1-3. Pwede na nimong basahon when you go home. Basahan ninyo, masabtan na ninyo. And then ang pag-atake sa Amalekites, makita niyo sa Exodus 17:11-14. Okay? So pila na naka-generations after, inumdum pagyapos Ginoo Amalekites. Itugo niya, Saul, patsa silang tanan. Mga babae, lalaki, mga bata, bisag infant, patsa sila tanan. Tanan nilang kabtangan, patsa tanan. Gisugo si Saul. Pagkahuman, unsa may gibuhat ni Saul sa 1 Samuel 15:7-9. Ingon siya naron, ako nang gibuhat, ako nang gituman. Niabot si Samuel. Ingon siya, pero ang gibuhat ni Saul, wa niya pa siya si Agag. Gipilian niya ang mga kahayupan. Gipili niya itong mga gwapo, mga nindot, nga naman, ato ning i-offer sa Ginoo. So pagabot ni Samuel, ingon siya, mission accomplished. And then in 1 Samuel 10:15, then the word of the Lord came to Samuel, I am grieved. Naguol ang Ginoo. I have made Saul king because he has turned away from me and has not carried out my instructions. Samuel was troubled. Nihilak niya Samuel. Agayon ko, Lord, meaning to say, bisan sa human simba na mo, Lord, naguol ka. Lord, I'm sure dagang instances, mo bless ko, bless you in coming in, bless you in going out, bless you like that. Pero ang Ginoo, naguol. Ingon diri, God was grieved. Ang dili pagtuman nato, makagrieve, makaguol sa Ginoo. Amen? Amen. Kung gusto tayo i-bless sa Ginoo, pero naghatag-tag kagulanan sa Ginoo. Well, I pray, ang ko, Lord, imo ang praise Cathedral obedient. Nga pag-uli na mo, Lord, lipay ka, Lord. Amen? Dili kay kamiray lipay kunuhay, pero ikaw naguol. Paglipay ka tungod kay ang among response sa imong pulong mao ang pagtuman. Amen? So, God is grieved and disobedience is actually turning away from the Lord. Ingon sa 1 Samuel 15:16-23, ingon siya, ingignan si Saul, ang imong pagdili, pagsunod, mura na siya sin of divination. Mura kag ni adto og ano siya divination? Ako na yung gipangita ni. Mura kag ni adto og mananagna o niadto kag witchcraft. Ha? Mura kag niadto is a sin of divination. Parehara na ang istoryaha. Ang imong pagdisobey. Mura kag usahay no mo condemn ta nila, grabe na nanguan siya horoscope, nanguan siya pamalad, nanguan siya na dili man na sa Ginoo. Inaron ang imong pagdisobey sa amaraan na. Ingon and then disobedience is arrogance toward God. It is what? Arrogance. It's just like gituo ko sa Ginoo. Nya pag man ako sugo, wala ra. Wa ko tumana. Arrogante ra gyud ko. Niya ang Ginoo. Asa na to kung gisugo nimo? Aw, imo di ko gisugo. Wala ra, di ko ganahan. Para. Tawag ka na sa Ginoo, arrogante ka. Arrogante ka.
in front of the Creator of the heavens and wa man lang kay kahadlok. That's why the Lord is grieved. 1 Samuel 12:15, if you do not obey the Lord and if you rebel against His commands, His hands will be against you. Mao nagingon ko, peligro ang dili pagbuhat. Hello, bisan asa ka mo adto, uy, there's this hand nga murag muhapak nimo, muhampas nimo. Okay? Although that's not the Lord, but it's the enemy. Ephesians 5:6, let no one deceive you with empty words, for because of such things God's wrath comes on those who are disobedient. Unsa kuno ang para sa disobedient? The wrath of God. Ang kapungot sa Ginoo. Ibobog. Colossians 3:5-6, mortify therefore your members which are upon their fornication and uncleanness, and the wrath of God comes to the children of Israel. Mao ni kamatuuran. Mao ni ang kamatuuran mga kaigsuunan. Atong nakitaan. Pinagi sa kahayag sa pulong sa Ginoo. Peligro ang dili pagtuman. Una, ato lang gilimbungan ang atong kaugalingon. Hello? Ikaduha, ansay kaduha? You are just building your house on sandy ground. Ikatulo, it reveals kinsa ang imong Ginoo. Ikaupat, forfeits your salvation. Forfeited ang imong salvation. Ikalima, it's a sin of disobedience nga sama sa arrogance, sama sa divination, rebellion. Okay? Ikapunom, makaguol sa Ginoo. It grieves God and causes a rejection. Iyat ang i-reject. And then, unom, it brings wrath. Mao peligro mga igsuunan ang dili pagtuman sa Ginoo. Amen? Amen. Tuman kita sa Ginoo. So, unsay goal? What is our goal? The goal is obedience. Ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, aduna kanay tumong. Ang tumong mao ang obedience. Everybody say, pagtuman. Ingon sa Matthew 28:19-20, teaching them to obey. Teaching them to what? Obey all of my commands. Okay? Successful ka as a D group leader kung nakita nimo ang imong miyembro ni tuman. Okay? Pero kung wa ni tuman, manatong yung iampo nga mo tuman. Teaching them to obey, dili enough nga magtudlo ra. Ang kutumong, ang ultimate goal is that mutuman. So, what is the definition of obedience? Ang obedience is a posture. Meaning, naa kay tao nga mas labaw nimo, and then, musubmit ka sa iyaha. Mao ni obedience, okay? It relates to listening to higher authority. Ang imong pagtuman, aduna gyud nay authority nga labaw nimo. Ang Ginoo labaw nato, ato siyang tumanon. So it is the idea of positioning oneself under someone by submitting yourself to that being. It is the idea of yielding to authority. Sige, asa man ta? Okay, sige. Okay, asa na po ta? Okay, sige. Sunod ra gyud ko nimo, sunod ra gyud ko. Ikaw may nakibaw, asan dalan? Di ko magbuot. Hello? O ang imong kabubuton ako, it's always good, pleasing, and perfect. Okay? Yan siya. I know the plans for you, the plans I have for you are plans to prosper, plans to give you hope and a future. Okay, asa ta Lord? Okay, yeah. Dini padong ang will that is good, will that is pleasing. Lord, dito Lord, dito Lord. Yan Lord, dirita. Diri ko Lord. Hello? Are you here with me? Sunod-sunod na kita mga kaigsuunan. Obey na kita. Siya may gabuhat nato. Siya nasayo doon sa best nato. Amen. Hindi ka na gusto ko malipay, Lord. Sunda si Lord. Maghatag siya kalipay naman. Lord, gusto ko matangtang sa kalisod. Sunda si Lord. Amen. Gusto ko mula po sa kong negosyo. Sunda si Lord. Kung sa gisulti niya ni mo, sunod rata mga isun. Obey ra kita. Ang atong goal, ang atong tumong, ang atong purpose, obey ra kita ni Lord.
Wasag gihimot ang puppet ni Lord, meaning gipugos, wa man pugsanay. Papili ka sa Ginoo, musunod ba ka or dili? Hello, dili man ta mga puppets. Okay? Dili ta puppets. Meaning, gitagaan tag free will. Ikaw gi mo decide, sunod yung ko Lord. Because ikaw may nasayod what is best for me. Okay? Ang imong pagsunod sa Ginoo is an expression of love. That is, you say, I love you, Lord, I love you, Lord. Love ko ni mo. Hello? My Lord, Lord ko. Everything. Kasabot ta. Amen. I love you, Lord, I love you, Lord, I love you, Lord. Okay, managingong labras, ngabil, kotobras, ba. Kung love ni mo, buhata. Kung love ni mo si Lord, ipakita pinagi sa imong sunod o pag-obey. John 14:15. John 14:15. It says, if you love me, you will obey my commands. Kung iyo kang negugma ka na ako, tumano nimo ang iyang mga sugo nimo. 1 John 5:3, this is love for God, to obey His commands. Maurag yapon. Kung loves nimo si Lord, obey ka. Hello? Sira taglami kay musulti, I love you Lord, alahila ko with matching tulo pa sipon. Dili sa paghilak ang I love you, mga kaigsuunan, naa sa pagsunod. Naa sa pagunsa? Pagsunod. And then it says, 1 John 5:3, this is love for God, to obey His commands. And His commands are not burdensome. Amen? Dili na ingong, na bagong kongreso, kana magong Kristiyano, daghan siyang bawal. Wa may bawal. Pili lang ka. Okay? Asay mas bugat, musupak kas Ginoo or mutuman sa Ginoo? Yeah, sayop nga huna-huna, ngayon kang bugat ang mga kuman sa Ginoo. Bugat maning tithes, bugat maning seed. Sayop imong huna-huna, wa jud ka nagkupas Ginoo. His commands are not burdensome. Wa ka kasabot para na sa imong kaugmaon, para na sa imong kaayuhan, para na sa imong kalambuan. Amen? Hindi ka anggang mabugatan. May Ginoo, sirbihe ko para na sa imong kaayuhan, dili na para sa imong kalaglagan. Kumikan na rin simba para na sa imong kaayuhan, dili na para sa imong kalaglagan. His commands are not burdensome. Burden. Dili siya bugat. Okay? So, how to be a doer? Unsa itong buhaton para ma-doer? Joshua 1:8. What do we do? Do you want to be a doer of the word? Or mulakaw mo diri nga, di ka sa dunggan lapos. Ha? Magtinguha kita, Lord, nihimo ako nga doer. I pray that every day. Lord, make me a doer of your word every day. Tabangi ko, Lord, that I will always be conscious to be a doer of the word. Amen? Joshua 1:8 says, do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night so that you're going to be careful to do everything written in. Ako ning gisigig sulti sa morning dew. Okay, meditate. Pag imong pag-meditate, you are going to be careful to do everything written. Nganong wala man ta nituman, di man ta mag-meditate. Ikaw na tagbasa pero wa gyud nag-meditate, wa na malandong. Okay? Psalms 119:15-16, I meditate on your precepts and consider your ways. I delight in your decrees. Okay, the word meditate in Hebrew is hagad. It means to moan, groan. The word, it is to moan. Ang opposite na murmur. Hello? Kinsay bagulbulan ninyo. Nag-meditate ka. Kung nagbagulbol ka, nagunsa ka? Nag-meditate, pero ang imong gini-meditate, dili ang pulong sa Ginoo. Ay, kapuyo ng kinabuyo. Ay, that's meditation. You moan, you groan, okay? You read the Word of God, and throughout the day, blessed is man, imong gikaon, imong giusap, imong gi-roll sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing. All throughout day and night, you meditate on the Word of God.
When I came to understand this, tingnan ko, Lord, help me to train myself to meditate on the Word of God. Sa sugod no, I have to make a conscious application. Ako yun ang i-consciously nga di ko mag-worry, di ko mag-uan. Ang akong iparol ang pulong sa Ginoo, ang mga istorya nga akong nabasahan. Mo akong sige balik-balikon sa nagarbiha atong Jacob na. Unsa man to Lord? Ganong matulod? Magstoryahan na imi through the word. I said, unsa man to? Ganong inato man to? Okay, you meditate on the word of God. You let it roll in your heart. You think or reflect deeply about God's word. Shout the word of God, okay? And how often are we going to do it? Day and night. Before matulog, instead ka mangunak-hunak, asa ka kung ibayad, anahuna na ang pulong sa Ginoo. Amen? Psalm 119:97, how I meditate on it all day long. Okay, so what are we going to meditate? Ang iyang mga commands, ang iyang mga precepts, ang iyang decrees, ang iyang laws, and His commands. Ingon ang Psalm 119:15-16, I meditate on your precepts. Ang mga sugo sa Ginoo. Psalm 119. In verses 23-24, though rulers sit together and slander me, your servant will meditate on your decrees. Akong pamalandungan ng imong mga sugo, Ginoo. Kay unsay sugo nimo bahin sa asawa, Lord, ako ng pamalandungan. Unsay sugo nimo, Lord, para alang sa mga inahan, ako ng pamalandungan. Unsay sugo nimo, Lord, kung leader ko, ako ng precepts. Okay? Mga sugo sa Ginoo. It says in 27, let me understand the teaching of your precepts, then I will meditate on your wonders. Verse 48, I lift up my hands to your commands, which I love, and I meditate on your decrees. Verse 78, may the arrogant be put to shame for wrongdoing me without cause, but I will meditate on your precepts. Daghan kay mga kaigsunan. Verse 97, oh, how I love your law. I meditate on it all day long. Okay? Nya karon tungod kay made that decision no nya, ako yung gidisiplina akong kagalingon, automatic na siya. Naglakaw ko, I'm thinking about the word that I'm reading. Okay? Naglingkod ko and thinking, even sa akong paghigda, before ko mahigda, I think about the word that I have been reading. Okay? It becomes part of me already, meditating on the word of God. I ask questions, nga naman to Lord, si Job na ingon, ana man to Lord, abri ako matapasapta ko, Lord. Nga naman tong tulok ka mga amigo, unsa imo itudlo, Lord? I believe kinig tulok ka amigo, nagrepresent nig tulok ka mga amigo. Lain-laing klaseng mga amigo, sayop ang gibuhat. Hello? Are you here with me? Lord, si Bildad, kinsa gi-represent niya? Unsa gituan ni Bildad? Sa Eliphaz, unsa yung gituan, Lord? Pareho ba ko ni Bildad? Pareho ba ko ni Eliphaz? Pareho gyud. And sometimes the Lord will say, mao gyud, ikaw gyud. Hello? Are you ready? Meditate on the Word of God. Meditate on it day and night so that you will be careful to do everything written on it. Kung atong i-meditate, kung atong ipamalandong, ang sunod ana, mao ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Amen? Psalm 199:99-9, I have more insight than all. I have more understanding than the elders, for I obey your precepts. Okay? So mga suko sa kadua, promises. My eyes stay open through the watches of the night that I may meditate on your promises. God, unsa imong saad bahin sa pangwarta? Lord, unsa saad nimo bahin sa kong mga anak? I'm gonna stand on your promises. Hello? Lord, unsa imong saad nga nag-tight school, Lord? Nya naay dili mo, Lord, ingon baya ka ingon ani, Lord? Hello? Meditate on it day and night. And then you meditate on the works of God. Psalm 143 verse 5. I remember the days of long ago. I meditate on all your works. You know, I enjoy planting. Kaya nagtanom ko, akong kamot, nagtrabaho, akong huna-huna, nag-meditate. I meditate on the Word of God because planting doesn't need my thinking. Okay? Dili, I subconsciously nagtanong, and even driving. Okay? Sa una, pag drive ko, taana yun, pero karon, I drive with my subconscious mind na. So, my mind is thinking, I am meditating on the Word of God. We need to meditate on the Word of God day and
night, so that we are going to be careful to do everything. Maunay kausaban mga kaigsuunan. Sa imong pagtuman sa pulong sa Ginoo, diha na mahitabo ang kausaban. Kung kaybaw ka sa iyo pang imong kahimtang, di nimo butangag, dili nimo ubanan sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, imo ra gibang-buangan imong kaugalingon. Hello? Okay? Psalm 145:5, they will speak of the glorious splendor of your majesty. I will meditate. Kita ko sa langit, wow Lord, kagwapo ni. Kagwapo sa imong creation, Lord. That's why I like nature. Dili ko ganahan kayog medyo simento, puro ano. I like nature. Gusto ko landscaping, Lord, because it speaks of, gusto ko nga almost kanabang raw as the Lord created it. Kung God, grabe you can create, Lord. Tanaw ko sa mga tanong, pagkaibalo na ko sa mga tanong, grabe, ang tanga pangalas tanong na ay biblical. Na ay heart of Jesus, na ay snake, serpent, snake plant, di ba? Oh, okay. All of this, na ay siya mga, na ay Jacob's, do you know, nga kanang kutsarita, Jacob's robe na tawag, because of the different colors. Yung grabe, Lord, bisan na ay mga biblical. Hello, yung mag-meditate ko about planting. Meditate, everything. You look at the works. Grabe, Lord, I look at people. I said, grabe, Lord, yung creation, line. That is part of meditation. Meditate in it day and night. O nang walay pag-usap, kung ano man, di mata mo meditate. Pag magsimba, kalimtan ra. Di magani basahon balik. Natay notes, pero wala gani gi-review. Lord, how can I apply this in my life? Amen? Mga kaigsuunan, peligro ang maminaw lang. Peligro ang maminaw lang. Decide to be a doer of the Word of God. Okay? And let the Word of God transform you and change you in Jesus' name. Amen? Ang kulang nato mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Dili enough nga munminaw lang ta, atong sundon. Kung mao ni gisulti sa Biblia, ato i-correct. Are you here with me? Amen? Okay? Kaya ang pulong sa Ginoo nagpadayag sa unsay angay nimong usbon. Okay? Mga kinaiya, mga bakba. I made a study about the lips and the mouth. Sabi, Lord, ako man eh. Talking about quarrel somewhere, ako man eh, Lord. And you apply the Word of God and you begin to be transformed. And everybody say, kinsa ninyo gustong mutuman sa pulong sa Ginoo? Amen. Let us all stand up and let's pray. Ampo nga Lord, himu ako nga obedience sa imong commands. Tabangi ko, Lord, nga I will obey always. Always yun mo obey. Amen. Okay, there was this young person, no? Na siya gibuhat niya throughout the week. Wag yun siya na imutang, wag yun siya nakatulog. And the Spirit was speaking to him until iyang gibuhat ang angay nga buhat to. Medyo di makukatulog, mga ko maglimba-limba, o saon, di, yun. Until mutuman ta. Amen? Okay, pray to the Lord and say, Lord, I want to obey. Come on, everybody, lift up your voices and let it be your prayer. Father, Lord, pasaylo ami sa times that we have not obeyed you, God. Ego ramig paminaw, Lord, amo rang gilimbongan ang among kaugalingon. Lord, sugod karong adlaw, magama kami commitment nga mo-obey kanimo, Lord. Dili enough ang maminaw lang. Kami mahimong doers of the word, O God. Lord, thank you nga imo kami pasabton sa imong pulong. Kami, Lord, mag-meditate sa imong pulong, Ginoo. Amo kaning hinumduman, amo kaning hunaon, o amo kami reflect. O salamat, Lord, nga kami will be carefully doing the Word of God, obeying all of your commands, God. Careful me nga musunod sa imong pulong, Lord. Lord, I pray, raise up obedient people and praise Cathedral, God. Ang among mga dunggan maminaw, Lord, among mga kasing-kasing noble grounds, andam kami sa pagbuhat sa gusto ni mong buhaton. Kaya namang giampo sa ngalan ni Jesus. O kantanan mo ingon, o? Amen. Pakpakan na ito atong Ginoong Diyos. Do we have announcement? Natay announcement? Wala, malingkod sa mo. Karong Friday,
karong Friday, adunay Youth Ignite. Padayon ang Youth Ignite karong Friday. Mga young people from different churches, they're coming together and they're going to have their Youth Ignite. Unya, ang inyong pledges, ang atong pledges, stop na? Oh, sorry. August 29, not this Friday. August is there. Okay. Sige. Why sound? Wow, cute pa ni Zoe. Come, they told me, Chap ito. a newborn king to see. Our finest gifts we bring Zoe. to lay before the king. Ano to? Okay. Sige. August 29, ang part 2 sa Youth Ignite. Unya, September 9 and 10, ang Women's Conference. Palihog kuha naman sa inyong ticket na kan Sister Lindy. It's 600. You can pwede down payment. Pero, unya ra ibaya, ihatag ang pag full payment na. Okay? Ang atong mga speakers sa Women's Conference, mga asawa ni og mga bishop sa PCEC. And I tell you, they're good. So, join us September 9, whole day, unya 10, half day. Okay? Napailain ng announcement? CE this coming Wednesday. CE. Okay, let's all stand up. Ang mga tanan nga matinumanon, barog. Okay, lift up your hands towards heaven. Father, I declare your people are obedient to your commands. Thank you, Lord, nga sa ilang pag-obey, you will surely do what you have promised. Your people are blessed. They're blessed and they're coming in. They're blessed and they're going out. Sa ilang pagbasa sa imong pulong, Lord, you're going to reveal yourself. And thank you that they are successful in everything that they do. Salamat sa mga dagkong mga deals nga ma-close. Salamat sa success, Lord. Salamat sa mga open doors. Salamat sa mga opportunities. Your people are blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on. And every believer is saying, yes. Go and make disciples. God bless you.